Pagi ko. Halo! Oy, sa Kanawa. Paingon na ta sa Santa Cruz, guys. Sa atong Taytayan, oh, tarag Taytayan. Taytayan. Nakita ra gyud ang Taytayan. Ay Taytayan. Alas 5:15 hapon na. Oh, mao kini inyong radyo karon nga lami ka. Bitaw, mga guys, Kanawa na ni. Oh, hinahinay lang ta kay naigibutang nga slow down. Kanawa Elementary. Kanawa Elementary School. Mao ni ang Kanawa. So ang right side, guys, kay ang mapadong nasa Kanawa Sentro ay ang left side mo na ang Kanawa Sentro. Unya ang right side. Right side Kanawa. Ay bali pugugutog. So hi guys, so na-stuck mani kay ang agianan dili pwede. Oh no. Dili. Ano siya guys, magbaktas na lang niya, amo na lang ilakad to. Ano namin guys? Oh, abot namin. Welcome to Kanawa Frog Spring. Manungas mi guys. Hey, hadlok adto. Dangog. Yan na, abot na dyan mi guys. Ano siya ang Kanawa Spring. Ano to guys, ubos o arang lawa magtubig adto. Bugnaw. Okay guys, nagbong namin ha. Huwag may ato guys, kay mga ligtas, lami damot. Tawa ko skordas. Skordas ay.
karon hapon naman, so medyo ngit. It's really enchanted, guys. Nice kayo, amazing. Hi guys, so muli na mi guys kay gabi na gid kayo guys. Unya dera ang atong actress. Ang atong singer, unya ang ako yung editor joke lang. Lord, thank you. Kumanam guys, uli na mi ha kay gabi ha nami guys. Pinuyok ko. Guys, adto sa mi guys ang auntie ha, mahapit ni sila sa igagaw adto sila Mayla. Okay, sila ni Dailin, Ma'am Dailin og si Tubidoy. Ato sa mi sa ila ha, manghapit sa mi. Ako ni auntie. Ni Florida NC. Kana karon sa California. Ug si Angelina day. Ug sa ang igsuon si Tata sa Florida. Shout out ko nila. Og si Day Karin, ato mi sa Bangpang sa India. Ato mi ang day. Ato sa Milan ni. Paghalhal ko guys. Kilid ato. Matagbong na pud mere guys. Oh, makilid. Mga dato, mga kaliwat ang lid. Mga dato. Salamat busing. Well, sigdo na nabilin ka uban. Ya, ilang mo. Oh, shout out day po diha ni nila ni Mayang. Si Day Maricel na sa Netherlands. Si Jan ug sang apong Silian. Uban sa shout out day po ko diha sa Amerika. Si DDM din sa Mare. Si Day Rose. Kisa pa. Si Juna. Pitit na. Kisa pa to si Trisha. Si Dalorena. Nakakaroon sa California, USA. Okay, ulit namin guys. Daghang salamat. Hi guys, diyan namin Santa Cruz. Sabot namin gabihan eh. Ikan sa spring. Why sa ko dari kada sa Taykuro dari. Tay, kamusta? Apel. Naubos na ni Tatay. Amin ka, amin. Amin ko, Tay. Yan na dyan mi guys. Nakakali na dyan ko Santa Cruz. Minang! Ayo! Guys, diyan may diri sa ang gagawin ni Hapit. Dailin, Ma'am Dailin. Hi, ba? Ma'am Dailin, Biday. Ma'am Dailin. Amen. God bless you. Sana ra mo koy susag atong gipangandoy sa una kor nga pambot. Matay wa na gino kasakay noon. Aman, to ara to butang sa pambot. Ay ang pambot ito kung gikuray yung iho. To ano may ano no ba? Ah, mo gibutang. Pangpang. Tas pangpang. Balik sa libahin Okay, Sana sabi Kagbay, ante. Dami, kagbay. Yeah, bet. Karon sa ang auntie Pina nga walay. Wa mi kahapit ilamay la kay ninga wa ko na taon lamay la. May usulay sa kadto. Diya pag agi na mo kana mas iling-iling kung siday silo. Ano na kami karon sa balay sa auntie? Sa Santa Cruz Kalawa kan ang auntie ni guys auntie Pina ni. Okay guys, talented naman ni kadto. Kamao ni mo declaim. Okay guys. Wow. Hi, ante. Amin ko, ante. Hi, Inda. Guys, abi ka naman dito guys. So tanaw giandaman din sa mga ante. Kaya pa mo gunsan ni? Herbal ni nga epektibo nga adyo away pilit ni. Na tambo sa panuhot. Lami ka adyo guys, intan pag kuto-kuto bago kang gabiyahe. Hello, karena mga unta, dami inununan nga tulingan. Ibig ko buwak ni ante kay mga adyo ko. Dagan sa buwak ni ante. Salamat ka, ante. Yeah.
upload ka ato. Puro pinangadyo, pero hinatag among buwag sabay. Di ba guys? Ganiha ang gi-upload. Puro hinatag. Ika na bilang TV na. Pahinga na po sa pangpang. Ilaing kumigil. Na sila ante, Tate Daisy, si Maylin, Tinapel. Wala pa sa likod. O, asawa ni ate, Manong Ino, si Derek. O, ako. O, na si ante at Baby, binidainis eh. O, anak Kasi ito pina sa bronset. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.